Good morning guys! March 2 na karon og nag-prepare ko guys. Sige pa maakog umigas datos nang ka. Nag-prepare ko kay mag-repair ta karon sa lingkuranan. Atong pagwapaahan. Palit mo kog hapog barnis kita mo sa vlog hapon ipalit kog barnis. So ato nang gamitin karon kay arong masinaw si og balik kay di man si tatay gusto og tuluyan na siyang masira. Gusto ng tatay nga repair sa siya ba kay ligon pa man jud dagijang kahoy jagilan sanga na masang maguwang so nalig-on na siya og balik jag porma na laman ni mo yateng utrohon kay arong musinaw si jag balik. So ubani ko ninyo guys kay mag-varnish ko pagpapahan na to tapuan pam to na daan. So ubani ko kay mag-varnish ko karon inja tanaw na to og mo guwapa pa baning lingkuranan matabang pa bani ngit akong gusto da ari mo na ibutang how di akabang magkuha ko sa lingkuranan kay dadon sa gawas. Yan, dadong ta! Ugat yan! Dani ko mag-varnish guys kay arong gitsupot sa kabuhat ba? Aglingkuranan nga taas guys, di ko kadto kadaog og akura. Ang gipukaw stirik hang padadungon. Dagang varnish dare. Ira man ang yandam. Luan pa maning lingkuranan daan kay arong di siya kananay lainin magudog dihin luan kay naay mga mamilit-pilit so dapat limpyo siya kaaso ayan nato inudnud at varnish. Oy magkuha sa di kog bagaw kay sudlan na varnish. Kuha sa kog bagaw. Ano palitan mo? Ha? Bagaw, so kare na lamay ang gamitin. Kini na lamang lata ang gamitin guys, kaya wa may bagaw. Pwede raman eh, basta na lang tay kasudlas varnish ba, kaya rong dali ra magkuot nga na inig brush. Apa kagalang? Hindi ko benari gamay. Galit man kung bulsa. Dari mas daplin. Agi lagi na dito sa dari. Nagsatil. Dili, tigas gihapon. Agi na. Okay. I love you yan. Okay guys, so gigawas na namo ang lingkuranan sa amo na ning trapuhan na stiri. Usikin kinog sa na mga assistant na naron. Kaya rong mga magdali ja. Ibuad pa man na kaya rong dibitaw si ja magpilit-pilit. Kinahanglan asa si ja isud kanang mana sa kaazo majubuy dito. Muinit lagi ron kay lami maglangit tanaw na blue. Sige, start na. Start na. Ang sama ka, mura man kag nagiring ibidli. Dugay ka mo mata. Simus. Habi. Tuwa man kabras ang gipalit kay magtagsa tarong madali. Hindi naman nag-stisan sa puhan ra. Nakaw natin, pagkuha pag imong trapo. O, trapo ka nila usakil. Kaya pag mga Trapuhan pa nag-adyo guys kay arong. Pay abo, ginig bras. Adjuhon ko dinig nud guys kay di magsilbi og imo ra pong ditsug varnish dadanay kang buling mura rag buang no nang kinahanglan hinlo jud ay haibutang agateng varnish para sinaw gad adjo murag bag-o ba. Wa pastiri guys kay sige pagpanghimuta kay mao pay pagbako daha magi alibog jaw didto kay arong mata na kay mudto na lagi insa na pay daghang buhaton. Tuwa hoy nagtek pas nang ka. Pero ako pahin na kapag itong tada pagkatong mga tuloy dapat Pero nga, hindi na pintal. Makalingaw man din nga ni guys kining mag-brush ka o varnish lingaw ka adyo. Para siya.
Tubig, hindi pagkiriyan. Naman lagi sa tubig. Iya. Pero bagsak mo kung ilang ekonomiya. Gamit sila yung number 1, hinong sa pinagkakhan ng tubig. Bawa na si Dad. Ikod. Aliwaros mi dari guys, kay nagkatapok man na istorya about sa COVID. Kano sa pagkagat ni COVID mawa din ning kalibutan ha. Ama sino ko jud de padangan. Damay bisita guys, ya si Kapitan Idis, kapitan namo sa among barangay. As mother pud nang ngisi-ngisi, wag upang mata. Gibuhat na magsadyo kay arong human ba? Arong mamagdali. Mabag-o jud ay. Nabag-o naman sa nga na imong agi dang nagpakpahak man na. Uy. Ano wag imong agi? Nga pahak-pahak pagdari. Tutugon pa man ko. Katugon pa man kumata na nan sa banangga. Ato ito, tir kay malain naging kuranan tanaw. Gapon ra. Ana wag imong agi tutu ka. Makalingaw trabaho sakit lang pus ng kugo pero makalingaw sa just mga kamot pa sigbang lidbag no. Kini guys, 3 sila ni katuig lingkuran na. Di man tatay give up kay dumanan man kuno ni Nija. Mo nang ijang gipa-repair na mo. Hi guys, adto sa mo pag-away kay mag-vlog ni. Kakamuna na mi kuan re Barnes, nasti ri gatod-tuwad na. So nabag-ud jud pud guys, tanawan ninyo. Ning sinaw jud pud siya. Amo sa ning tiwason kay dighuman na nira makapamahaw mi. Kay dagan pa buhaton rong adlaw kapoy kadyo. Hapit ta mga man guys, tanawan ning sinaw na zagtaman. Ang kita bangas tiri arong madali. Kaya di gumanda ni kato na pong isa. O diba, sinaw na. Amazing. Sumana tir. Ano na ino? Ano man? Ang man ako. Saging ka na, itamun malagi. Balik na sa trabaho guys, kaya rong mahaman. Pag humag pa mahaw, pahuway ra kamay, balik na padala nagdod-nod. Bago magdadudpod ba? Basta makuanan. Kini guys, abi ka jud na ni pag-asa kay nahugma na magugsahag dani ja kay gi-repair masang maguwang nakita mo da ng sahag bag-o nga lipak na gibutang. Magamit man gajud pud ni guys ug naay bisita kay kato bitong pag-birthday na hadas ni agi naluoy lang pugos ang abang bisita kay nang gibarog grain taon kay man tao ilaing ka idalit ng lingkuranan. Mao na giingon guys nga og magamit pa ajum-ajumon sa gadyo di sa ilabog maadyo man laman tong mga kwartaan kay og gamay tatsa banduwa naman pero kitang mga ultimo pobre ra wa jud tay mahimo kundi mag-repair gid sa atong mga gamit nga pwede pa magajud pud mapahimuslan. Wa may laing mo ajum-ajum daan guys kami registry duha. Hello guys! Happy ta din mahuman guys. Last two gamay nga lingkurana na laman para mahuman. Anja, makapahuway na ko maligo kay nani po kailang buhatin. Kapoy mo dinig mag-barnis di. Ay, kay puti ka adyo sige na nga na. Puti ka adyo pero makalingaw mo po. Baho-baho po dapat mag-mask. Pero makaya rin po na. Walang po mag-mask kay musamot kung di ka ginhawa. Basta ako guys, proud ko guys. Nga bisag ingani ran eh. Lipak ran eh. Pero dako ni kalipes ang ginikanan. Proud na ko ka adyo dana. Kay wa minanginhanglan o nga fancy things. Ang importante na nga mga panginhanglas ginikanan mahatag. Bahalag kubre mi. Kaning lingkuranan panginahanglan man ni kaya nga man og sige ra pud tagbarog agbarikos nabay tambag barikos so kining lingkuranan bisag unsa pa naman lipak man kahoy ba na unsa pa na diha mas sofa pa nagpinalami kinahanglan na sa kapanimay kaya aron di ta barikoson kaya og barikoson ta may tambag barikos nga wa para ba kuno tambag barikos. Sige tanaw ninyo guys ag 13 years old nga mga bamboo furniture that is by like brand new. Jalig na po siya guys kay panglansangan na sang maguwang ang mga dani. May mga buko dani. Mga dani. So na bago na jag kini guys, di na ni original kaning sahog. Ikuan na sang maguwang bag una na. O di ba? Bag una kaadyo tanawon. Nice na kaadyo. Finally nahuman ra jud guys. Jagi pang check ang tirig na yung mga kabang-kabang ginagmay. Gipaningat sa pugo. Paningat sa pugo. Patigang bugi paningat. Makasingat po. Kuhaan ka dyan kuti ka dyan. Bawag kulitig-kulitag na ng mga buho. Bitong mga gagmay. Kuti ka dyan.
A few moments later. Galit naman. Wah, dagan ni na matid na ho. Bunda, kuno. Ini di kepala kasket. Ikan itu lagi apa? Wow. Ara man jung gapu ka pagkapgama. Puds pa. Tag 5 ra ni di mo dani maginansi nga ara man kadagko. So guys, man nga magimerinda turon nga saging lami kadto pagkahimo. Sakto ra gad ka adjo di pait kina may baningan ni pait so kare arang lami Ja, napay tag gis na ni gusto mo kanang dako-dako. Ni palit mis undoy og suwag panihapon kay wa may suwa. Palit mig chicken. Kagwami, pagpagdragaho, kagwami. Ha? Sige. Kaya sa pagdasag sila ng daring soster. Pag uni si Ja guys nga open nga manukan sa Mercados alis siya. Tilawan na maglami ba ni? Kay close na magabang palitanan. So looks good and smells good. Tilawan na to ron maila ni ron. So mao ni among suwa guys, litson manok dadapay buwad. Buwad ra lagi sudaan matong palit ulit son.